Katisoy, kanang naka-experience mo kanang gukdon mo kanang mga babae mga katisoy ba? Ako mga katisoy, problemado kayo ko mga katisoy. Tungudan ng mga bae gani mga katisoy nga gukdon ka ba bisag babakta sa lekas kalsada ray mga katisoy. Natingala ko kay grabe namang magukod sa akong mga babae. Halos ang mga babae kanang pila kang ludhan ba? Kay gusto gid mo kiss ay mo ha. Gusto mo gakos. Kan makuha lang imong pangalan lagi, lipay na kana sila ba? Makatisoy mo ng problema na uda ko karon mga katisoy. Tig-asa ko mulingi. Ako ilang ginatanaw. Kanang madasmag na katungod sa ilang kuan, tigukod sa imo ha. Mga katisoy, dili ginan ako sila ginapansin mga katisoy. Bisag unsan nila panawag sa kuha. Neighbor gid ko bulingi mga katisoy. Kay ang kana sila mga katisoy mulabay na sa ato mga katisoy. Eager na sila magpa cute sa tuwa. Kunya syempre kita mga katisoy mga itsuraan ba kay ta nang ani mga naong nato mga panagsaon ra kay ba. So karon sila mga katisoy di nato na sila pansinon. Pansinon mo nato na sila mga katisoy. Halos taga-adlaw mga katisoy. Kanang igor ako magbaktas-baktas sa gilid sa kuan. Kasada. Akong pangan akong madungog. Magtambay ra ko diri gawa sa pultahan. Mga katisoy, matumba lagi ng bahay mga katisoy. Siglingi lang sa kuha. Mga sapid na ba? So mga katisoy, wag ko na-expect nga inanang kuan sa akong kinabuhi karon mga katisoy. Kanang ako yung problema ba kay sila dili na mukaon. Dili na mag nahon na sa ilang kaugalingon kay ang ilang gunahon na ako. Pastilan mga katisoy. Wala ko ga-expect nga inana sila sa kuha. Nga ila kong ginasamba mga katisoy. Madunggan lang na ang pinakauna nga litra sa akong pangalan nga T or B. Mga katisoy. Wa na. Di na sila mukaon mga katisoy. Kay gusto na sila makakita sa kuha. Busa ang kita mga katisoy. Dili nato na sila pansinon. Kung pansinon na sila mga katisoy, kita ragapoy mga sakitan. Mga katisoy, kanang mga babae mga katisoy nga sigukod sa ako ang mga katisoy. Igor na ako na siya duwa-duwaan mga katisoy. Akong bula-bulahon murag kugmo ba nga imong gibula-bula sa imong kamot ba. Tapos ipapilit. Maura na sila mga katisoy kanang mga babae. Sig pagwapa sa atuwa. So, mga katisoy, ay kit mo pagpakuan mga katisoy. Ay mo pagpadala sa ila mga katisoy. Kay kita, igor na sila magkukod sa tuwa. Dapat mga katisoy, humble ta. Mapakit-cute punta ba para sila, igor na sila magkukod. Ako nalay maloy sila mga katisoy. Loy kay sila mga katisoy kay wala, di gid ako napansin nun. Di gid ko mo pansin sa ila mga katisoy. Kagwapo na ako sa akong katisoy. Sila na lang akong kuanon. So mga katisoy, ang atong katisoy, ang atong kagwapo, dili nato na siya ipakuan. Bisag daghang kay magukod sa mga katisoy, isaray higugma ang tao nga imong gimahal sa kinabuhi.